Aya gid ani oy, sa may buhaton na to ani oy. Saan naman taong kagimo? Oy, wa man kay klaro oy. Ingon ka pa, sabay, pasabay. Nya usab sabayon na to ni wa man kay klarong destinasyon di ay. Saan naman tayo pabuta-buto ra kog mahuman kag desisyon diha. Wasa ta to. Kapoy-kapoy ra man taong kasong trabaho oy. Pagulat gud ra. Nangita pa kog diskarte ba kung unsaon ni pag tirada. Sus, ilan imo kung dala-dala diri nga nato ko'y trabaho dito. Wala pa man kay nahuna-hunaan diha. Hado gani kuno kay naa siya perminti nagbantay dira sa tindahan. Stilan kisam din na siya di ay. Si Pidjong ba siya may nagbantay dira sa tindahan. Lisod kay diskartean. Imong diskartihan si Pijong. Lisod ba din na yung ana, watuon din na to diretso dito. Lahi na po na imong gipasabot bing ba. Mao na yung problema nimo. Pagsulti na lang gud og nabayot na ka. Unsa naman ka bing oy, dili man si Pidjong atong tuyo dra ah. Ang kana man iyang mga baligya ba. Ay sus, pasabot nimo mangawat ha. Uba kay wa na po tay makaon ba. Usa pa dali ra po na lipaton kay bungol-bungol man na. Pastilan mao ra man yung problema nimo tara. Tara ta. Ay, paglabas man ta, sakpan ta. Asa man tagiya di ay? Oro, nag-tiktok-tiktok pa. Sus, dali ra na. Perting KKI oh, tara di. Tanawa ra yung tindiruha oh. Gab, murag tabili ga KKI, kimbot-kimbot niyang lubot. Mao gani no. Gabungol rang agi ba, dili gyud nakadungog ron. Bing, unsa kag dili na lang nato ikawatan. Ato na lang ning diskartean. Aw, mas maayo pa na, para di ta kasala. Ayo. Ayo. Tanawa oh, di gyud maminaw, gabay ra nagtsinilas gud. Di gyud ka maminaw ha. Tanawa ra. Singangar nga agi oh, lamay paslakan ng bakba niya oy. Unsa man? Papalita may makaon. Ah, polvoron? Dili pulburon makaon. Ginoo ko bungula gyud aning tawhana ni oy. Ah, toron? Wala man nagluto si mama. Sus, Ginoo ko makadiskarte ka tani. Ah, pante? Wala man may baligya pante. Slamia paslakag panty ning bakba ani oy. Mao gani no. Sabi ako sulti mo be. Makaon. Ah, kabalo nako. Pila man kabuok? Sus makadungog ra man din ang hinayon. Pila daw ka buok bing? Daghan na para mabusog ta. Ah, sige sige. Magkuha sa kuha. Awa na kadungog no. Sakit-sakitan mo guni mo gud. Manong samot ka bungol. Ay sus bungol man mong gisinggitan ako. Oh, bayad. Bayadaan. Tuara, bayad daw. Ah, ilista ra. Sige, ilista ra. Ambi na bi. Tara. Sa man ni, makaon dili sabon. Unsa man ni sabon? Abi na kung nakadungog na. Pastilan. Oh, kananay mong sabon.